Ti Ebanghelyo ti Apo. Daya ti may paityan tao. Aimbag rabi tayo amin Apo. Happy Fiesta Santa Monica. Apo nagsiatan talaga ako nga dapay linom na nay. Rin or siyain pa ay. Kompletong sapay ta make up yo fiesta daytan. Kung nami ka no makadanon kam ti periyaanan. Kita inyo dito mo na maibasa ni Sira. Nadamo lukloko na ni Sira. Nyati ko nana. Apay ka no nga ababati biyag ti lalaki. Mamartag kami na po. Mamartag ko ano. Konsumisyon ka na bakit na. Kitaan nyo, nagpintas dati nagasat ti lalaki nga asawa tinaimbag babae. No kano no agsingsingpet ka hanggang ni agsasao hangkan nga agkupas ta pintas mo. Biso nga dakay nga nagkupas ti pintas na ammo ko. Sumanao kay nga taga dagita lalakayo. Kaya na nagmayat ako na ni agbyag ko na nagasat ti lalaki ana imbag ti asawa na agbyag ti mamindo ka kapaot. Gusto nga na nasapa kay nga nabalo. Amo ko na niya tiraso. Siyempre apa nagbartek apa na ipapalit aginom ata bukbukawan nyo ma. Nangruna kada kanya igit ti baybayt arasaas laan kalaawan. Kani man ang Janet kadayo. Arasaas kana pigsan no kwa. Tinaimbag nga asawa babae, maysa kadagiti napatag a bendisyon, maited kadagiti agbot ang iti apo. Aping awan lalaki to amo dagami nga nasingsingpot ka ti lalaki. Kawan ko na nadto. Uray no nabaknang wenno na panglaw dagiti kakasta a lalaki naragsak daket kanayon nga naranyag ti lagada iso nga nilakay mo agdudulpeten ngamin in ka magamin pagsasauan dogyot laklaya mamartag di ka pa'y nakabugo yan adana ka nga rulan agat papait araw iso nga kapilitan na agdudulpet imbes nga umisang nga agawid ka misuot ginadano na ay sauce nisira nga ron ka dagdag na tayo natin ko Diyos ko kalala pagkatawan na sawa ko. May saasagot manipod iti Diyos kasi ang kita may saasagot manipod iti Diyos ti saan ang managsao nga asawa babae. Kita inyo no gayan no ang kay managsao sagot gayan. Na nanggagyo na iti istorya ni Jay Padi na Jay Bagyo. Agap apa nga agasawa. Talagang makasinsina dan. Kada ti babae na pankin DJ Mongke, DJ Ministeryo kuna na agasam man na niya ti apay nakastoy ti relasyon mi. Mga anak ko ti datdatlag nga danom kuna na. Makaring ka ti bigat agmalmalem ikargam itangiwat mo kita umaagas. After 2 weeks kanu ko nagsubli ni mayatan ti relasyon na. Thank you DJ danom. Hanga day ta danom ti problema day tangiwat mo. Talaga. Kanya may isa nga kita inyo na ang ginaganan tinatanang nga agsa o kabindisyon kini Apo Diyos gayam. Kasi mo dadtuma kay kayat dati agiksit dagiti talala kayo kita inyo. Na sumanao kayo ka mapanidya. Di kahit napit agigyan di talon, sumangkot to numangan. Saka na sumangkot numangan ka. Ako nang tumanan. Apan tumanan. Kita inyo dito, nisirak iso nga, Diyos ko. Tipintas, tinaimbag nga asawa, itina niya, nadalimanat ataeng. Kala nagiti ko kumarin nga majay ko siya, pagdanon da kalisaga, nagsisiglat da. Kasla init nga agmatuon nga agrannya kiti tangatang ti Apo kita nyo nadalimanag kan nga agununi nga daytay isagsaganaan na nila kay na pagsukatam nya awag yun na asawa guni-guni ko namon awan sa magkas diay dalimanag nga kuang nga agununi nga kita nyo respetaron na di ko mo awan sa mat dayjay ni sirak dayjay ni sirak dayjay
sa mga alwadan niyo. Na nabalo ka, amo kong tirasol. Apaya, nagpakamatay nila kayo mo pinilit na natay. Dan sabi, balot ta. Ilagda. Ay, ano da? Ala, bawian tayo, bawian tayo. Kailangan niyo, nabalo kayo, itimad ibanghelyo, nagpintas, nya? Masabat na tipunpon, nya? Dagitoy, andiyak mo no adot na pan nagipamunpon, wano adot na pan di kusina, tano patik imapunpon, basit ti mapan nga madada dyan ti pananan. Manasabat na, pudno ka no kung nada dyan. Ada toy, nay apo esos, mapanjinain, jili. Sumo ay sumsumrat, rumwar tadi jay agpong pumpon aksang sangit di jay balo. Balo ngamin, kanya da gamin narigat kagbalin nga balo. Apa ya, hanggamin nga makapagtawid ti babae. Di kultura da lalaki laeng kag tawid. Isong ano na balong, hamag nga ti ang trabaho ka hamag nga bakaslakan nga tayo nga maawat nga trabaho ti babae lalaki man. Nagsweldoan. Kasla katulong ron ti balay ti babae kanya da isong ano na balon, awanen ti biyag na. Kasla nakakaasi. Sapay lang na tayo madati barito nga anak na. Tiyog sang sangit. Kanapan ni Apo Isos, sinagid na, ang kagsang sangit ko na sinagid na yulungan, bumangon ka. Insubli na, ti namnama ijay ina, tadamang taraken, may kadjiladingit na, tapno damang biyag, ngamin babae. Kas ti senaryo na ni Apo Isos, kas ti senaryo na dito ibanghelyo tayo. Kita unog ka mang kano, makita ti Diyos DJ sitwasyon mo, nagdatalit mo, uray gayam ni patay, kaya na nga, isubli. Uray gayam no, natay, nagtalit ka kingkwana, no tay, DJ bilog ti Diyos, nantay kabailan na panunutan, kabailan ng aramidan. Laki, pagungaran niyo man, nagitalalak kayo. Kakay ng babalo, laman, no nagungar, baka ipagarup yung al-aliya. Jesus pagsasaritaan mi tal aliyat tay ko dagiti kabalay ko Dios ko takrod handa kaya tirumuan kakunak api nga datakbutin nyo ta al-alya anya nga anos nang agur-uray nga agpuy-puyat data nga al-alyan di pa ila maturo agur-uray la tirumuan da buwa ko na iso di ko api nga dagita ka al-alya ti kabutin nyo inugasan ta imagine dagita kabalay ko uri ka na pangkalpitan kal alya dagita handa mariin na akin uriin na uri ka lokong taran di na pa makari nya ganas tal alya nga nabaya kay nga mangkalkalbi hoy kung ko na turog mat nya pa di serbital alya di ko na api na kada lumabas ko mamay may sana naituglat tal alya ni nakalabas gaya man sayang mabugbuteng na pa ay nagano trabaho nga sa bali data kapan mangbubutan iso ti ko kabuteng dati al-alya Dios ko taro pay laan kabuteng ng tal-al. Baka iso pay taray loko ko na. Ala ba pagungarin nyo dagita nga asawa yaw. Haan gayam niya po Isos oray no natay kabailan na nga pagungarin di ti bilag na kitaan nyo ni San Agustin ikonektar tayaw. Ni Santa Monica, agsang sangit, agkarkararag. Apaya, ni anak ng Agustin, hindi hampay nagbalbaliw, manginom, na sulpang, na babaero, ado ti mading aramid na. Kana yun nagkarkararag ni Santa Monica. Inkarkararagan ng agbalbaliw di anak na. Amoy ti istorya ni San Agustin, nakakita ti libro. Igi pagsasaudat, Afrikano, tullilege, kunana. Anya di ko na dapaltiing nga ko na tulilege tulil. Kahit nga sawon, get and read, alaum tabasaum. Dayay gayam nga libro, Biblia. E di binasa na nakita na ni Kristo, nagbalbalo ni San Agustin, nagbalin apadi, nagbalin nga obispo, iso tinagaramid, kadagiti pagluntigan ti simbaan tayo. Gapo, di kararag ni Santa Monica. Iso nga nabilag ti kararag ni Santa Monica. Haan nga nagsarday. Iso nga mabalimag kanya tayo. No, Diyos ko, 30 years nga natay nila kay mong, kuti pala kararag mo ka, agongar ko maapo. Haan mo't ka na nga day jayan. Di pala kararag mo ka, nabayagan ka day, haan nga day jayan. Di kararag tayo, dagita relasyon nga maurnos,
Dagiti pa nagkakaarubang nga na simpa, di pamilya nga nagkaalaan. Dagiti daw-dawat tayo nga naba. Kubit. Dagiti daw-dawat tayo nga kasla nga mapatpatgan. Haantay nga agsarday kasla kini Santa Monica. Dawatin tayo, ang piyesta na. Da kayo nga sisa, Santa Monica. Dawatin nyo ti panangibabaot na. Dawatin nyo nga ti panangikararag na kada tayo. Nanyaman dagiti daw-dawat tayo, agpatulong tayo kayong kuana. Hanang iso na ti kayo pagkararagan, tadi yung tumangkag ko nang anya, sir, binagita nga sa santao, nga rin kay pagkararagan, agpatulong tayo kayong kuana nga mangikararag. Alapyas tayo, alag na saya at launay niya. Dawatin tayo, ti panangibabaot na. Sapay kumata mapudnuan tayo, dagiti daw-dawat tayo. Daytoy salmo responsoryo, nagpintas. Nya di kami na? Kita nyo, di kayo pa dumdum nga. Nasuso na yan. Talaga amod na nalaing. Kita nyo dati kabagyan nyo, talagang nalaing. Ken ka o apo at datal na toy. Iti puso ko na nakayat na nga sa uwan. Kalaki ni San Agustin, isuna nang ibaga na ito. Inyiti ko ni San Agustin, nabanbanog. Ti puso ko, naging gana nga, nakaina na, gapuking ka, nasarakang ka, nakaina na. Iso ka na kayo, busy ang trabaho, busy nga, nagado ti agsapsapol, kayat tayo, agbalin nga naba na, kayat tayo, ti agbalin nga, nakabisbisi tayo, nabanugan na yung puso. Uray na sanikwa, aming nga sanikwa. Naawan ni Apo Jesus, narigat tital na. Iso na ito ko na ni San Agustin, nabanbanugan ti puso, naging nga, nabirukang kasi katiina na. Halabarbaring, dawatan tayo panangibaba ni Santa Monica. Tamadaan tayo kumatiina na. Babaan di pan nakasarak kin ni Apo Jesus.